So, what's up mga kamatis? So, no, padulong na dahil may San Pedro, nabuntagan dahil guys, kay Namigulat. Yang isa po, disuka. Wah, makaya. Kaisa, kalibanga. Maragin ako kalaw tayo sila kong cross guys. Buntagan may Namigulat, pero wala din naabot. Bune, kalau dala sa tayo ito bune. Oh guys, balungan. Pwede na natin. Dito na naman. Nakaw na may guys, bye-bye. Guys, mga challenge guys. What's up guys? Lisod kaya mong dalan guys. Hanggang Lapox. Nabilin ang isa na magkauban guys eh. Nagjuwa-juwa pa daw. Oh, Nadia. What time? Alas 5:30 daw. Ano mo bakit? Una, kipilit kayo. May sulot. Asa ang lagyan eh? Siguro, may tigrin akong gusto. Ay! Saan mo ito lagyan eh? Ano ba yan nali? Saan mo lagyan eh? Ay, mapay ito lagyan eh. Balik na! Oh, dito eh. Hindi ito yung saka. Ah, shit. Ano yung words? Matamapin ako. Hello? Wala, lisod. True, ako true. Umura na ka? Saan dalan ko eh. Kaya naman mo, bisa kayo. Kaya naman mo, bisa kayo. Mantay daw ha. Nade. Kali wala na doon eh. May pagtulog kong supper doon eh. Saan mantot nih? Gani. Start. Smile pasti kuya. Smile kuya parolan eh, Mas. Uy, ayos mo be. Uy, ayos mo ba? Bastos, may mo eh. Ayaw na dito. Go, go, go. Go, go, go. Alang, makita ng dalan. Wait, tama na, boss. Susi, bro. Uy. Yawa. Ay, tara. Ay, syarip lang, syarip. Ano yung dalan niya, maghintang. May nag-disco dito. Ma, kukuha rin kita. Jowa. Ma, sunbulan pa. Dalong kayo ba? Hmm? Stock siya. Kaya kayo may kasabay kayo, mga 1 million. Laban-ban, matay na ako. Ha? Laban-ban. Oh! Oh guys! Wala na yung front! Woo! Yoy, siya ito may vlogger! Woo guys! Ulit na ito. Wah. Woo! So, ingon sila guys, ayaw lang katadag, kupa na yun lang. Ready, sigod? Mama, nagpinilin ito! Ay, tagal ko swallow! Gusto mo ka? Ha? Balik mo yung mamay nana. Bilang 2 kilo. Brown lang po puti. Yung words. Wala ba yan? Wala kong labay. Ano yun? Ngayon pa naman ito ako. Animal putol kung sinilas. So ang paguli ni ron.
Hi girls. Angkong, asa si Wish, oy. Okay. Kita. Dagan na na balay. Patol, eh. Bitang gubot. Bitang gubot ron. Aman. Hey, what's up, no? Kita na Amerika, eh. Bro, may pun Idris Roy. Napay mo sa video. Shout out kayo sa support sa among sponsor. Salamat sa Pamilya Home, Galor, Utol na Barko. Gaga Store, thanks kay Gaga Store, no? Gaga Store. So guys, nakita na yung view, no? Hindi nag-picture si Willie. Hindi na ito, kubilkano. Sulod na mi. Pagpadulong na mi. Guys, wala nang paligoy-ligoy pa. Lahat ng mga babae. Pagtae. Ay, sa mga vlog, mi. Ay, mga wata po. So guys, happy ka dyan may maabot, no? Butan na ba? Tanong rin. Unsay nadawat niya. Unsay ano siya rin. Unsay nakuha. Butan na. Unsay experience. Kapag gabi pa. So, what's up, guys? Sa may mga kuhaan mo yan, ka rin, dili ka natulog. Buang ka. Nani, man man usos kiblagon. Ako una. Ngunit yung microphone. Sana yung mic. Wala na. Unsay lang nakuha. Unsay mong nakuha ano ni anhi ka diri. Lawa na bay hawa ina. Ang mic. Ano anhi mo ka diri? I'm very thankful to abot to diri. Nga thankful sa subscriber. Salamat kayo nga. Mon na siya. Wa patulog yun. Oh sige, salamat. Dami mo microphone. So guys, sabi kayo. Gani lagbalay oy. Sorry god, di lang ko tang masuko. Ato ra naman ang magsama-sama kaysa di magugaw-hugaw. Hoy. Di kayo worth it. Wala ang drone na kon lupa. Yeah, say masulti mo dribay anong anhi ka dribay. Ano may gitson? Ano mo anhi apagay saging. Oh, sige, una lang ninyo. Gol. Dagaw. Show success. Very successful in my life. Guys, tulagan diri kay tao. May interview. Explain mo wala din close na. So sa nilas datrong na. So guys. Hindi talaga maintindihan guys kung bakit ganito kakapoy guys. Nagmoko sila pero nag-listen sa dire para pumaligyan lang pero especially dyan yung nakong cross ba. Ingles sa video. Ay sa mga nanay, kami nag-ulang lima. Ay sa mga, ay look. Ay, atal dyan. Go, call. Ah, patay. Kadagos kanding. Ang makatilang. Pero kailang kanding yung. Oh! Ay! Asa nang mic? Call. Call. Usa may maingon. Delikado ni. Salamat. Di wala may tubig ni. So guys, ako kasi guys manipis. Wala na paligoy-ligoy. Tro na yung crush guys. So guys, naka LGBT guys. Ang microphone. Yeah, it's my vlog. Interview. Usay experience mo pagsaka dre. Okay lang. Wala kay pagmahay anong isaka ka dre. Wala kaya mo ang ni dire. Ay, nyo ano?
nagsugo na mo. Dali, bugo mo kabata ka lang. Kali siya oh. Kani. Nay, pagi. Ikaw lang. Tara. Taga Davao me te. Taga Davao me. Ko El. Mame El. Gawa mo katas ko to. Dito na ikaw siguro ka to. Dito mo ikaw balik ya ba. Oh, sige guys. So, baliw ko sila. Oh, sige. Masapat ko kaduharon, undang nako pag-vlogger. Kaisa pa talaga sapuan. Yate kong bayuta to. Unsay na nakuha niyo dere nga nagkuan-kuan. Oy dong. Nam lagi ka. Kapit ko rin. Dre mo egg man sa event. Bro. Dre mo egg man. Ka nang buik, nabi kahana jud ako. Ito may maingon mo. Bes, ato ingon mo. Kuya mo ba yawa? Ay say. Ayan, nag-videohan, nag-iniman. Binta kaya kada ko pomot. Uy. Pe, atong tiglanding nga gwapa. Oy. Magkatagdagan ni Ahab. Ada mag-video. Uy, gawang kurkid dali karon. Vlogger ka. Dong. Dawa. Tukat-tukat sila pa dyan nga sabak semua ba. Ini orang nabot. Nah, kamu nga sa ate, kanina rin siya. First time ito pa. Ano sa may makuha? Ano ulit tungtungan na tunga. Wala kay ana. Ana ra siya. Kantong lewa siya na mukaw. Ay, wala mo kuwasa ni. Wala ka ni. Mata daw. Danan di ka diri. Wala kan mata daw. Dito tao. Ipakita to. Ipakita ba kay? Kita ning kauban ko diri. Okay, bye, ma. Dire nindot kay dire gyud. Munghi lang na ari. Ngani, unsa yung mga restaurant mo? Oy, kamatis members na kami. Kamatis members diri. Asul kayo, takot tabi. Ikaw, unsa yung restaurant mo diri? Hasta ka puya dyan. Ikaw, unsa yung restaurant mo diri? Dili kami. Sa kabalo me. Trang pulso. Tra, turun sulito yun na to tiilron. Ay, bali-balihaban. So guys, no, work it na yung mino naabot mi diri sa dakong cross. Thankful mi God. Salamat sa opportunity, Lord. Ay, so be. So lahat guys no, na mi dire. So gamay na lang kulang wa pamikaon. Lahat sila guys nag-smile. Smiley face members of duty. Attack! Usay maingon mo dire. Wala tatarong gani. Tayo. Ngayon sini. Oh, so dra. Nya bitbita pud. Bos. Kira ba isa lang ba? Last pa ning ano? Dili mati mo kabayo kon. Di mati mo pa ako. Sa misteryo ni mo, di man misteryo mo. Ito. Smile tabi. Ang motor mo carb. Kuha nagbahan abot ka dre. Bilang balik. Tara G, ato ka. Susay, ano yung baba sa dakong susay? Interview ba? Bukto lang kung taon na doon oy. Unay nga naman namayat naman ka. Dito ba? Mulag. Sige na lang mangkot. Bukan yung lang. Hindi kayo. Alin yun day? Guys, may gunit tayo. Kabalo, mga ito tag-bus. Sakit na. Sana all kaswet. Pe. Ting, unsa may restaurant mo ting? Hindi na makaya, hindi na akong balik. Kamatis tabahin paki-subscribe. Subscribe. Ay, di, unsay makuha mo tringan ani kanite. Singot. Singot. Nya, uban. Ikaw ya. Saman. Ay, ayun. Awa.
Ayaw lagi. Jimboy wala kedua. Jimboy. Jopay mga gamay bata, boy. Anjo ako na. Wala ba tinubas sa akong mama? Tagala ba? Lagi kay bilak yan patingogon kurog. Bagtik mo lakaw. Aga to ang problema na ko kaya to. Abot tidak bot. Kakak George. Tapos yung mga yung sinin, so naroon na sinin